Nakalimot lagi ka sa saging nga ilad ka ni idol ko lapo. Hoy, Migo, kita ka to saging. Ato mga followers ba nangutan na sila unsa ko tong klaseng saging imong gihatag nako nga hantod karon wa pa mamahinog. Ako naman to itakas. Oh, kana nihikap na ko mahinog na to. Mao tong gihikap nimo gabi eh. Oh, Na. Ngano nga unsa tong istorya nimo atong daog sa kining saging nga porte naman tong layaan nya upang mamahinog tong atong bunga. Kinalan ko kay ako mton tinanong pero ako jo siya gihikap yun. Pero ang istorya mo gud diri sa mga followers ato god nga giilad kuno ko nimo ang saging kuno hilaw kuno to pagtuba nimo. Tinuod na dili. Hilaw pagtuba. Adi ba kanang linghod kay ba? Dili linghod dili ang kanang linghod nga kuan pa. Oo. Makaawag imay mahinog to makatilaw ka. Nay nahinog ko sa amigo pero nadiretso mao kining kuan daot kinang nilagom ba? Unsa may kastorya nimo ato? Ada. Katong nahinog nga porte ng laguma. Usa ra ka buokpod. Ay, subli sa gayoy. Lagi kita bitaw ka to saging dito imo mitong gikuha to sa bangko. Kung gusto ka nga mahinog na kalburo taron ugma ana mahinog jud do siya kalburo. Pero dili gito siya hilaw, dili gito siya linghod. Dili to linghod. Ang istorya mong god ga ang istorya mong god sa tuwa mga followers dire nga idol kana imong saging dol ba mao pa man pag buswak sa puso dol. Dili ra. Maor gito klase. Ang kana ga istorya na. Wa pa siya maswito. Okay. Kahinog ato patilawin niya. Mas lami pa to sa saging. Mao day. Amigo kining explain be nga unsa tong klase nga saging kutong imong gihatag nako? Unsa nga saging ba? Unsa to? Gardaba, saba, tundan. Pare-pareho sa saba jud. Istoryahe sila be nga. Karon pa mo kita na saging nga sir? Sir, unsa mo to? Pare sa to saging nga ang maswito jud to maihas jud. Kay pag tilaw na kumigo, abi kog makaon para sa gardaba ba nga makaon pait magayo? Pait yun. Basta di man to pwede malungag. So kana ginog yun. pero kung mahinog to siya, pares na tundan nga pwede makaon na to sa kanon. Masagol. Ni masuwa. Okay. Nakasabot ako amigo. Kaya kung isuwayan og kaon gabi kaya ingon mo gud ang atong mga followers god nga lungaga na lang na sir, di na malungag. Dito malungag dito malungag dol. Hinog. Okay. Gusto jud ka nga mahinog jud to nimo. Dali. Naay kalburo dire, ako'y butang sa kalburo. Itong buoton to? Buoton yun. Okay, pwede ato nang kung ibuwad na siya sa init, dili na pwede migo. Di man na pwede sad. Oy.